Gilabayan o Granada ang panimalay sa usa ka mag-uuma og negosyante sa Pikit North Cotabato, particular sa boundary sa Barangay Gligli o Barangay Poblasyon taknang alas 7 ni atong milabayng gabi. Ang maong panimalay, gipanigayahan ni angking kadulong Masla sa 60 anyos minyo o sa ka mag-uuma og negosyante. Sa nahimong imbestigasyon sa mga otoridad, nakadugmatod pa og usa ka lagubog gikan sa atop sa panimalay ang pamilyang Masla og kalit lamang kining nibuto. Swerte usab nga walay naangol sa mong panghitabo, gawas lamang sa mga damyo sa mong pagbuto kung asa nabuslot ang atop niini og nadamay usab ang usa ka Toyota pickup nga nakaparada sa ilang panimalay. Gibutyag usab ni Police Major Maxim Peralta ang Chief of Police sa Nisgutang Munisipyo nga nakadawat matod pa og hulga ni atong milabayng tuig si Masla kung asa nangayo kini og kwarta baylo sa proteksyon sa iyang negosyo pamilya. Samtang aduna na ginatan-aw nga person of interest ang mga awtoridad o ginaprepara na lamang niini ang mga dokumento aron formal na mapasakaan og kaso ang suspetsado. Gikan sa Pikit North Cotabato, kini si Ronda Patrol 25, Renel Baro Perfas, Ronda News.